tatay sinanay bago pas pagtuo. Apan kinabuhi dali ran na bago. Si tatay tigampo, si nanay magkanta, silang mga anak na bisis Biblia. Sila ang karnero nga giuha, mga pulong sa Dios maoy makatagbaw. Dasig sa pagsimba, nagkayusasab sila, bisan sa pagsulay sila minlahutay. O pastor, pastor, walihi, walihi, sa Biblia yun tudloi, tudloi, tudloi pa, aron maligon pa. Sa Kristohano nakakatpo na. Pastor, kami mo kuyo sa krusada mga pagsimba. Bible study hirasab ni permi, aron makawali na sabi. Nganong inyo kong hangyoon, ka-excited bagyo tanawon. Sa kaluwasan kita mag-uban, ang kalangitan atong padulngan. Si tatay si nanay bagos pas pagtuo, apan kinabuhi dali ran na bago. Si tatay tigampo, si nanay mukanta, silang mga anak na bisis Biblia. Sila ang karnero nga giuha, mga pulong sa Dios maoy makatagbaw. Dasig sa pagsimba, nakayusasab sila, bisan sa pagsulay sila minlahutay. O pastor, pastor, walihi, walihi, sa Biblia yun tudloi, tudloi, tudloi pa, aron malikon pa. Sa Kristohano nang na. Pastor, kami mo kuyog, kuyog sa krusada mga pagsimba. Bible study rasabi permi, aron makawali na sabi. Nganong inyo kong hangyoon, nyoan, ka-excited bagyo tanawon. Sa kaluwasan kita mag-uban, kalangitan atong padulngan. Sa kaluwasan kita mag-uban. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong nga buntag, mayong nga pagpaminaw, welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong oras sa ato ang panag-uban sa itong programa alas 9:35 na sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanato mga kaigsuonan. Diin padayon nagproteksyon ng pag-uban sa ato ang matag kinabuhi. Diin iyatang gisuplayan o iyatang gihatagag kusog maayong panglawas aron kita makaalagad og Dios. Ikaw ug ako giatiman sa Dios, makakaon tag insakto, makakaon tag tarong, og doon na po tayo makaon. Tugod na kay dunay plano ang Dios sa atong kinabuhi. Nganong ikaw ug ako iyang giatiman,
nganong ikaw ug ako iyang gibantayan ug labaw sa tanan iyang gitudloan ug gigiyahan. Kay gusto sa Dios ug plano sa Dios sa iyang paghatag kanato og kinabuhi, maalagaran nato siya. Sa atong panag-uban mga kaigsonan nato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing a Dios ug akong gihangyo matag usa sa pagampo ug ayaw kalimti ang pagpasalamat, ang pagdaig, pagpasidungog sa pagkamaayo sa Ginoo. Din hangtod niining taknaa kita nakabaton og kadaugag kaluwas sa kabag-uhan ug labaw sa tanan iyatang giatiman. Magampo kita, amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga may nag-uban kanamo, Dios nga may nag-atiman, nagtagbo o paday nagtudlo sa among kinabuhi kung unsaon makapadayon kami sa pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa imong tubag sa mga pag-ampo, diin amo ang nasinatian og among nabati o Dios ang mga kadaugan sa imong katawhan nga imo silang giayo, imo silang gipanalanginan, imong gitagbuon sa may ilang mga gikinahanglan. Niano sab kami amahan naron sa pagdawat sa imong mga panalangin nga mao ang imong pulong, ang imong mga mensahe nga modala kanamo sa kinabuhing walay katapusan ug mahimo kaming andam og sangkap sa pag-atubang sa hugmanan sumala sa balaang kasulatan. Bless Ginoo matag usa nga sa among panag-uban mapanalanginan ug makakat-on na usab kami sa mga pulong nga imong gibilin kanamo nga mao'y gikinahanglan ng masayrag masabtan samtang nagpuyo pa kami sa kalibutan. Bless Ginoo matag usa nga malipayon malinawon ug madinawaton kami sa imong mga pulong. Among gideklarar ang imong pagkamayog pagpanalangin kanamo sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios og welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maibutag mayo nga pagpaminaw sa tanang mga listeners sa 101.3 FM station nga nanoga diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakiguban sa tanato mga kigsonan sa diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao, Sitio Tubod, Sitio Kalugtugan ug uban pang mga sitio, lugar nga maabtan ni ining maong FM station. Ako pong check mga kaigsonan kung maklaro ba dito sa Ablayan. Maklaro kaayo ang atong FM station dapit sa Bulhoon. Maayong gabi, maayong buntag no, maayong nga pagpaminaw og welcome sa tong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagpamati ni Brother Moses Cardinte. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban ni Brother Pedro Arsula o ni Brother Jane Sister Christy. Good morning. O sa tanan to mga kaigsuonan diha sa Sitio Pantag, mga Alianic family, good morning. Maayong nga pakiguban kining atong programa mga kaigsuonan gihook up sab ni sa ato ang igsuon, amigo, kauban sa pagpangalagad sa Dios by Pastor Limuel Limpag nga nanimuyo diha sa poblasyon Lantapan, Bukidnon. Siya ang gipialan sa Ginoo og FM station og ang ihang FM station nga gipial sa Dios sa iyang kinabuhi mihook up usab sa ato nga programa ang 92.5 Kings FM, The Voice of Grace, Purok 1A, Poblasyon Lantapan, Bukidnon. Sa tanan nga mga listeners, ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. I declare blessing, I declare healing. Labon sa tanan mga kaigsuonan, akong gideklarar ang pagkamalipayon o pagkamalinaw sa tanan nga mga katawhan nga nagsunod ni ining maong FM station walay lain ang 92.5 Kings FM, The Voice of Grace, Purok 1A, Poblasyon Lantapan, Bukidnon. Dalaygon ang Dios nga mapadayon magpanalangin sa ihang alagad pinaagi ni Pastor Limuel. Dalaygon ang Dios magpanalangin uban sa imuhang asawa og sa inyohang pamilya. Dalaygon ang Dios magapanalangin og magatagbo sa tanang mga panginahanglanon ni ining maong FM station aron magpabilin kini nga magahatod sa mga pulog mga mensahe gikan sa Dios nga magikinahanglan sa matag tao. Sa walay kaulaw lugso kauban ni Kristo.
puso ni Kristo sa kinabuhi mo. Kasi ang buwas langit, kasi ang buwas langit. Mayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Liti Gondaya. Amin, good morning Pastor og sa tanan, maayong buntag. Si Bibian Amak Sahor, blessed morning Pastor, watching from Butuan City. Maayong nga pagiguban ni Gina Kamahalan, maayong buntag Pastor, og na Susan Flores, maayong buntag Pastor, watching here in Maasin City, Liti. God bless Pastor. Maayong nga pagiguban, maayong nga pagpaminaw ni Maribel Ilogon. Maayong nga buntag Pastor og sa tanang tigpaminaw. God is good all the time. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban ni Risa Hogoder. Good morning ninyo diha sis. Ang atorong hisgutan mga kaigsonan, mahitungod nis pagampo, ang pagampo. Unsay gikinahanglan aron ang pastor makaampo. So mga gikinahanglan mga kaigsonan aron ang imong mga leaders diha sa imong simbahan o sa inyong tigumanan makagahin gyud sa mga pagampo nga mao'y pinakaimportanteng trabaho sa kinabuhi sa pastor o pangulo sa simbahan. Ang Dios magpanalangin kanimo kanako sa atong pakiguban sa atong programang wa nay lain nga naglanog-lanog diri sa kabukiran ang 101.3 Shine FM. Pinaagi sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan, huwag may kailangan tumawag sa Kanya, siya ang kasagutan. Doon na mo yung mga pangutana mga kaigsonan mahitungod sa mga pulog mensahe sa Dios nga naas balaang kasulatan. Welcome gyud mong tanan diri sa atong pakiguban. Tagaan gyud mo pagtagad aron ang inyong mga pangutana do na gyoy katinawan. Og akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong nga programa. Og akong ipasalamatan ang Dios nga nakahimo gyapon tas pakiguban karong adlaw. Bisan kon ang panahon medyo kilom-kilom. Dalaygon ang Dios wala gihapoy kilat-kilat magpadayon ang atong programa. Mayong pagiguban ni Edwin Dawan. Good morning Pastor, watching from Lantapan, Bukidnon. May buntag ninyo diha Brother Edwin. Kumusta mo diha og salamat sa inyong pagsunod sa atong programa. Kumusta ang FM station 92.5 no sa kinabuhi ni Pastor Limuel Limpag. Si Gineline Villaera, maayong buntag Pastor Gideon, og salamat sa Dios nindot nga kabuntagon, dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo matag-usa. Request kog awit makalangit Dios sa sasaad. Salamat sa pagbasa. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad. Nga gi-request diri sa ato nga panag-uban nga naguluhan og Dios sa saad. Diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko atong madunggan ang mga minsay sa maong awit Dios sa saad. Si Kilisti Pargan Rivas Rivolin, morning sa tanan, thanks God, makabati na po ta sa pulong sa Dios. Gikan ni si Bailo Saron, watching Pasig po. Musta po, Pastor? Salamat kayo sa inyong pagpangumusta. Okay ra ko, okay ra akong pamilya, akong asawa, among mga anak.
Dalaygon ang Dios nga nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Salamat kayo sa inyong nga pakiguban, si Bailo Sharon, si Rose Binaraw Bilyarin. Maayo nga buntag pastor, may buntag sat. Gikan ni Susan Flores, pwede ba ako maka-request og kanta pastor? Tagapamuhat dagan salamat. Pwede kaayo. Nakita, tinguha ko. Ikaw ang pangandoy, ikaw lang o Ginoo. Si Bibiam Alihayo, Labis Aniabiesa. Ay buntag. Si Romilita Bugaes, good morning pastor, salamat Lord sa kaygayonan. Amen. Og si Emily Muaris Kaoli, maayong umaga po sa ating lahat. Magandang umaga din sa iyo dyan. Mapagpalang umaga sa ating lahat. Atorong hisgutan mga kaigsuonan kining pag-ampo. Daghan tang mga nadunggan nga mga wali o mga teaching nga gikan sa Biblia nga gihatod sa mga magwawali nga importante gyud ang mga pag-ampo. Kay ang Kristohanon nga walay pag-ampo walay gahom. Kay ang pakig-away manggod mga kaigsuonan o pakigubat natong mga magtotoo dili pinaagi sa kusog o abilidad og dugo. Ang atong pakig-away pinaagi sa mga pag-ampo. Diyos kang may saad ka na ko. Way pag-usap, way pag-usap. Kahapon karon suway katapusan. Diyos kang may saad ka na ko. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, ako ni nga balik-balikon ang ato ang hisgutanan diri sa ato nga panag-uban Way pag-usap nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa libro sa Efeso. karon. Nga diin ato ang hisgutan mga kaigsuonan ang pulong pag-ampo. Nya unsay gikinahanglan aron makaampo ang imong pastor o ang imong pastor magmainampoon. Akong ikatugyan. Ikaw ang Ginoo, kanunay masalig ka. Malaya ang bulag, mahal ng tanan. Panibong pulong, may tinutuban. Magalaong panimo. Pagakuptan, tulong. Ika ni Romilita Bugaes, request ko pastor gimingaw ako. Ako nang tagaagpagtagad ang awit gimingaw ako. Diyos kang may saad ka na ko. Way pag-usap Doon na may mga pangutana sa ato ang pagtuon pagpamalandong sa pulong sa Dios. Pwede ra gyud na inyong ipaabot diri o kaha mga prayer request. O ang Dios magatubag sa ato mga pag-ampo o ang ato arong hisgutan mahitungod sa pulong pag-ampo. Kinahanglan magmainampuon ta labi na gyud ang mga leaders og naglumalas mga kasimbahanan. Kahapon karon sa way katapusan. Magalaong panimo. Pagakuptan, tulong mo. Sister Romelita, dili na ko makitaan ang imuhang request awit makalangit nga gimingaw ako. Ang mugawas diri gikinahanglan ka tapos gimingaw ako kanimo. Siguro mao na ni. Gimingaw ako kanimo. Ako ni nga tagaag pagtagad. Ang sunod nga awit makalangit mga kaigsuonan nga ato ang tagaag pagtagad tagapamuhan.
Si Emily Muares, maulang umaga po sa ating lahat. Okay. Amin, Pastor, diha sa pag-ampo adunay gahom gikan ni Kilisti Pargan Rivas Rivolen. Mangumusta ko sa inyong mga simbahan, mangumusta ko sa inyong tigumanan. Ako nagtuo nga naa kanunay ang gahom sa Dios, ug naa kanunay ang pag-uswag ug pagtubo, ug naa kanunay ang panaghiusa sa pagkamay ng puon or pagkahiusa sa pag-ampo. Importante gyud kung naa mo sa mga pag-ampo na ay panaghiusa. Dunay muuyon, kanunay tang uyon, ilabi na gyud diha sa mga tigumanan. Maayo nga pakiguban ni Teresa Lins, morning Pastor Gideon. Salamat na bati na pod nako ang pulong sa Ginoo. Ni ana pod na dialysis pastor ampo ko. Pastor nga magkahiusa kami sa presensya sa Ginoo tibok pamilya. Request ko Jesus Hari. Okay, salamat kaayo Sister Liz. Salamat sa Ginoo sa ihang pag-atiman kanimo. Awit makalangit, taga pamuhat, diris ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Bensin Spanish Jr. matud pa, morning Pastor, watching from Riyadh. God bless you and your family, Pastor. Request og song dungog og himaya. Oras sa to programa alas 9:52. Medyo nalit ko gamay mga kaigsonan kay duha ka gadget ang nagkinahanglan og load mo nang mi lakaw usa ang akong asawa aron pagpalit og load sa ato ang gadget para makapadayon ang atong programa sa ato ang pakiguban diha sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa matag usa, ang Dios magatagbo ug ang Dios panalangin magatagbo sa tanan nga mga panginahanglanon sa iya mga katawhan nga naa karon sa nagkalain-laing mga lugar. Ato ang hinumduman nga ang Dios mga kaigsuonan maoy tigtagbo. Siya nga ang Dios nga atong gilagaran kanunay buhi nga dili gayud mo pakya sa iyang mga saad nga ikaw ug ako iya gayong panalanginan. Human niining awit mga kaigsuonan taga pamuhat ato nang hisgutan ang pulong sa Dios nga naghisgot sa pulong pag-ampo. Sa kangit-ngit, O Dios, wasama kanimo. Diyos na tagapamuhat, Diyos sa milagro, matinod anon kahayag sa kangit-ngit. O Diyos, wasama kanimo. Diyos na tagapamuhat, Diyos sa milagro, matinod anon kahayag sa kangit-ngit. O Diyos, way sama. Gikan ni si Bailo Sharon, request ko o Pastor, mga igsoon ako ug mama, papa ko mubalik na sila sa pagsimba every Sunday. Tubagon na sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo kay maunay tinguha sa Dios nga atong madala kanunay sa mga pag-ampo ang tanang mga kaigsuonan aron mainiton magmadinasigon sa pagsimba sa Dios. Kay kung mosimba manggod ang tao mga kaigsuonan sa Dios, dunay buhaton ang Dios. Kay duna sa isaad ngadtos tanang mga taong mosimba niya. Duna say buhaton kini mga kaigsuonan saad ni sa Dios gikan pas karaang kasabutan, Old Testament. Diha sa Exodus kapitulo 23-25 ako ning basahon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ingon siya dinhi sa 25, simbaha ako ninyo nga inyong Dios, og hatagan ko kamog pagkaon og tubig, og ayohon ko ang tanan ninyong mga sakit.
Ang pamaagi mga kaigsuonan aron matagbo ang atong nga mga gikinahanglan sama sa pagkaon, bisti ug mainom, maora gyud ang pagsimba sa Dios. Kay diha sa pagsimba mga igsuon, matudluan magudda, magiyahan magyudda, matudluan ta sa insakto nga pamaagi, sibo gayod sa mga pulong sa Dios. Mauna nga panalanginan sa Dios ang taong mosimba. Kay ang tao nga mosimba tudluan man na sa pulong sa Dios. Og ang tao nga gitudluan do na ginay nakatunan. Og ang tao nga naay nakatunan di gyud na pwede niyang taguan, iya gyud nang ikinabuhi i-apply samtang buhi pa siya sa kalibutan. Mao hinungdan ang Biblia nagpakita kinsa gani tong gipanalanginan kadtong tinuod nga nagsimba sa Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Saad sa Dios mga kaigsuonan nga ang tao nga mosimba sa Ginoo nga Dios, dili Ginoo nga Ginoo. Ginoo nga Dios mao'y sibahon. Ang Dios misaad nga tagaan ta niyag pagkaon. Ang Dios misaad tagaan ta niyag tubig. Ang Dios misaad ayohon ta sa tanang mga balatian. Dunay tulo ka bahin mga kaigsuonan ang taon magkasakit, dili lang sa lawas kundi sa kalag or kaha sa espiritu. Ang espiritu kalag mga igsoon mao na gani magkasakit, delikado. Kay nganuman dili na niya mabati ang presensya sa Ginoo. Ang tao nga dili makabati sa presensya sa Dios walay katagbawan og napuno kanunay sa kalibog og problema sa pagpuyos kalibutan. Si Susana Pablio maayong nga buntag Pastor Gideon og sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. May buntag. Wala ka ni honong nagalihok dili ka mo honong. Akong gihangyo ang matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia. Pwede ra ninyong kuhaon ang Biblia nga nasa cellphone o kaha Biblia nga nasa di papel. Pero okay ra sa inyong Biblia nga nasa di cellphone kay human naman natog basa ang Biblia nga nasa papel nga mao ang kanabitang gisulatan sa introduction mahitungod sa libro sa Efeso. Nanataron mga kaigsuonan sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 15 og hangtod kini sa 23. Naghisgot kini ang pag-ampo ni Pablo. Si Pablo mga kaigsuonan nahimo siyang leader sa mga kasimbahanan dili lamang sa Efeso kundi sa simbahan sa mga simbahan sa Galacia, sa mga simbahan sa Corinto ug sa mga simbahan diha sa Pilipos. Ug uban pang mga lugar mga kaigsuonan diin gisangyaw ni Pablo ang maayong balita. Diha giklaro mga kaigsuonan kung isangyaw ang maayong balita ni anang mga dapita dunay simbahan nga mobarog, dunay mga katawhan magkayusa tungod kay makasabot masabtan manila ang mensahe sa maayong balita. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan ang pinaka topic sa ato karong hisgutanan kining pag-ampo. Mao ni ang atong topic mga igsoon og ang akong gibutang niini nga tema mga kaigsuonan unsay mga gikinahanglan aron ang leader o ang imong pastor makaampo. Unsa may gikinahanglan aron makaampo ang imong pastor? Dalaygon ang Dios magpanalangin. Ako sang tagaan og pagtagad ang awit mga igsuon, hindi ka nagkulang. Human ini atong ipadayon ang pagpakiguman, pagpatilingog sa pulong sa Dios. Ikaw ang buhay ko, Jesus.
Mayong buntag, mayong pakiguban ni Sister Gingging Simplon. Good morning, Pastor. Kumusta? Dili jud maayo signal diri sa Manila tungod aning bagyo. Dalaygon ang Dios nga nagpadayon sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Si Alsola Bernadette, mayong buntag, Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. May buntag ang Dios magpanalangin maguban kaninyo diha sa Manila. Matod pa sa awit makalangit, bisag kanos awa, gyud magkulang ang Dios. Imagine na ragod. Gitagaan tag libre nga gininhawa, libreng hangin. Ikana na lang hangin kung ato pa nang gibayran. Murag usa ka adlaw ratang maka padayon kay mahal kay nang hangin. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios sa iyahang pagkamaayo. Pwede ra gyud kaayo mo magkita, no, Sister Bernadette ni Sister Gingging para makahimamat sad mo diha. Naa Sister Gingging diha sa Cavite. Nalimot ko asa to sa Cavite, kidako maning Cavite. Pero murag dool ra gyud kay kung naaramang ka sa kuan Calamba, Laguna, daghang mga kasakyan karon. Pwede ra gyud kay mo magkahimamatay. Salamat kay Ginoo nga magkakita-kita mo diha. O niya pag inampuay mo, pag dinasigay, pag tinodloay. Kay maunay pinaka-importante nga buhaton samtang nagpuyo tas kalibutan. Si Lia Jean Tahan Langit, this morning, Pastor Gideon watching Baungon Bukidnon. Thank you. Salamat kay Star Lia Jean. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Sa Tris Marterias, Cavite. Doon rin na. Karong mga panahon na, walay layo. Basta kay naaray sakyanan. Si Nerves Alim Alitipad, maayong udto, Pastor. Labi na sa atong buhi nga Ginoo. Pasalamat ako kaniya sa iyang pagproteksyon kanatong tanan. Labi na sa akong pamilya sa panibagong adlaw para makapaminaw na podmi sa iyang mga pulong. Watching from Saudi Arabia. Okay, salamat kaayo sa inyong pakiguban. Ang Dios magpanalangin. Adto na ta mga kaigsuonan sa pagpamati, pagpaminaw sa pulong sa Dios nga maoy ato ang gikinahanglan nga madunggan makatunan sa atong panag-uban. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan nga ato karong tagaan og pagtagad ang mensahe nga naa sa libro sa Epeso kapitulo 1 bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 23. Akong gihangyo ang matag-usa, pwede ninyong mabasa ang inyong Biblia, magdungan ta sa pagbasa niini. Tungod ni ini sukad nga nadungog ko ang mahitungod sa inyong pagtuo sa Ginoong Hesus ug inyong gugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang gamahanang amahan nga hatagan unta kamo kaalam ug pagsabot sa mga gipadayag aron kamo hingpit nga makaila kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo ug aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawhan. Giampo ko usab nga masayran ninyo unsa kadako ang iyang gahom nga ani kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ani kanato mao ang iyang gigamit sa pagbanhaw sa pagpalingkod kang Kristo sa iyang tuod dito sa langit.
Dito naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari og sa mga anaa sa gahom og sa mga namunuan ingon man sa mga pangulo. Labaw gayod siya sa tanan dili lamang niining panahona kundili sa umalabot usab. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya mao ang naghingpit sa tanang butang. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan, ang gipakita dinhi nga mensahe gikan sa bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 23 ang pulong pagampo. Si Apostol Pablo mga kaigsonan nagpakita dinhi nga ang iyang pagampo dili lang kana bitang kausa kaduha or maihap lamang ang mga pagampo. Ang iyang mga pagampo mga kaigsonan dinhi gipakita ni Apostol Pablo nga wala say hunong sa pagampo. Niingon siya dinhi nga wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Duna say mga gipakita nga mga mensahe nganong wala say hunong sa pagpasalamat. Tungod sa iyang mga nakita, tungod sa iyang mga nadunggan nga mga kahimtang sa mga magtotoo diha sa Efeso. Unsa may mga kahimtang sa mga magtotoo diha sa Efeso? Mato dinhi sa bersikulo 15, tungod niini sukad nga nadungog ko ang mahitungod sa inyong pagtuo sa atong Ginoong Hesus og sa inyong gugma sa tanang katawhan sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsonan nga si Apostol Pablo nakakita, nakasaksi, nakadungog mahitungod sa pagtuo sa mga katawhan sa Efeso, mahitungod sa pagtuog sa gugma. Kung maghisgot tag pagtuo mga kaigsonan, nagpakita na nga kumuingon bitaw ta nga pagtuo mahitungod sa katawhan sa Dios sa Efeso, naghisgot na nga ang mga katawhan sa Efeso nakadungog kanunay sa pulong sa Dios. Kay ang pulong pagtuo nagagikan man sa pagpamati og ang gipamati pulong sa Dios. Maunay tinuod nga pagtuo. Pero kung naa kay nadunggan mga kaigsuonan nga mga mensahe nga dili gikan sa Biblia, dili na muhatag nimo tinuod nga pagtuo. Hinuon mo dala na nimo og patay nga pagtuo og dili na makatabang kanimo aron makabaton kag kinabuhing dayon. Pero kung ikaw nga naminaw sa maayong balita, nakadungog sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia, mga igsuon kos Ginoo, naa kanimo ang tinuod nga pagtuo. Og naghisgot og gugma, mao ni nakita ni Apostol Pablo. Kung maghisgot ka ni gugma mga kaigsuonan, nagpakita ni sa tinuod nga kinabuhi nga naay kadasig sa pagtuman sa pamaagi sa Dios. Kay kumuingon tang doon na tay gugma mga kaigsonan, apan wala ta mo sunod sa pamaagi sa Dios, wala ta mo tuman sa mga sugo sa Dios, wala nato ang tinuod nga gugma. So naghisgot kini nga ang mga magtutuo sa Efeso, naa sila'y kadasig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, naa sila'y time good sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Og nakita ni Apostol Pablo, nabalitaan ni Apostol Pablo nga ang mga magtutuo sa Efeso nagkinabuhi og nagsunod sa mga mensahe ni Jesus tungod ni ining pulong gugma. Unya miingon siya, sa inyong gugma sa tanang katawhan sa Dios. Kung miingon tang naay gugma ang mga taga Efeso sa katawhan sa Dios, doon na sila'y pagtinabangay. Kumbaga ang mga magtutuo sa Efeso, naa sila'y kadasig sa pagtabang, pag-abag sa mga katawhan sa Dios. Diyon ay mga wali mga kaigsuonan nga pwede kang muhatag nga way gugma, pero dili gyud pwede nga naa kay gugma nga di ka muhatag. Mao bitaw nang tungod sa dako kayong gugma sa Dios sa tibuok kalibutan, gihatag niya ang bugtong anak nga mao si Jesus. Kanang naa bitaw kay tinuod nga gugma,
mga igsuon ko sa Ginoo. Di gyud ka pwedeng makabalibad kung doon na kay tinuod nga gugma. Kung doon na tay tinuod nga gugma sa Dios, dili na to unya-unyaon ang mga sugo sa Dios. Og mauni ang nakadasig ni Apostol Pablo. Mauni ang gipakita dinhi mga kaigsuonan, lamang ang kinabuhi ni Apostol Pablo una sa tanan naasay kasing-kasing nga may nampuon. 16, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo. Unya dinhi sa iyang sulat mga kaigsuonan, iyang gipakita nga ang pag-ampo maoy pinaka-importante sa kinabuhi sa mga tao. Kay diha sa mga pag-ampo, makahimo ta sa pagpangayo sa Dios. O kaalam, makahimo ta sa pagpangayo sa Dios o mga pagpanabot kahibalo. Makahimo ta sa pagpangayo sa Ginoo aron matagbo ang atong mga gikinahanglan. Mao na niingon siya si Pablo mga kaigsuonan sa bersikulo 18, naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Kay daghan kaayong mga magtotoo o mga tao nga nagtuo pero wala masayod nganong gitawag sila. Kabanday mo nga kung dunay tao nga tawgon o niya wala siya masayod kung siya ba'y gitawag, magpalingog-lingog ra na. Pero kung ang tao gitawag o niya nasayod siya nga siya mo'y gitawag og nasayod pagyud siya, unsay rason nganong gitawag siya, na excited kaayo ka. Bisan kita mga kaigsuonan, kana bitawng mulukat ka og mga requirements like NSO o kanang mo apply bitaw ka og mga trabaho o niya na ay mga requirements, mukuha kag mga clearance, muadto ka sa mga ahensya sa gobyerno para mukuha kag clearance, mga clearance o niya taas na kaayo ang linya, pertinan daghana nga kuan kana bitang mga number, unya layo pagyud kaayo ang imong number. Kabantay mo nga kanang duol na kaayo ang imong number, maghinam-hinam na gyud ka nga tawagon ang imongan. Kay nakabalo ka nganong kabalo ka unsay rason nganong kinahanglang tawagon ang imong ngalan, kay imuha na gyud ang turno, makakuha na gyud ka sa imong requirements. Inana mga kaigsuonan nga daghang mga tao nga kana bitawng nagtuo pero wala masayod nganong gitawag sila sa Dios. Pinaka-importante nga ikaw ug ako nga nahimong magtotoo, nasayod ta nganong gitawag ta sa Dios. Aron damor na tong masayran ang gipakita ni Apostol Pablo mga pag-ampo. Mao bitaw nang ang mga leaders sa simbahan o mga kana bitawng mga pastor sa simbahan, kinahanglan taas gyud ang ilang oras sa mga pag-ampo ug naag gyud sila'y mga pag-ampo ngadto sa Dios. Like ni Abraham mga kaigsuonan ko sa Ginoo, si Abraham kanunay nag-ampo ug si Pablo nga nagsulat ni ining maong mensahe, iyang gipakita nga wala siya'y hunong sa pangapag-ampo. Kay leader si Apostol Pablo sa mga leaders sa mga church. Kung ikaw ang nagdumala sa simbahan, leader man ka diha sa imong simbahan, pastor man ka diha sa imong simbahan, bishop man ka, reverend man ka diha sa imong simbahan, o ikaw ang nangulo mga kaigsuonan sa simbahan, kinahanglan nga naagyud kay mga pag-ampo. Kay ang simbahan nga kulang og mga pag-ampo, luya ang paglihok sa simbahan. Dunay mga mensahe nga nag-ingon nga kung ang
simbahan walay mga pag-ampo or kulag mga pag-ampo, kulang siyag proteksyon. Kulang og proteksyon ang iyahang mga buluhaton. Kulag proteksyon ang mga source aron makapadayon ang mga buluhaton sa simbahan. Kay doon naman gunay mga source ang mga buluhaton. Ang kadasig, kulag kaisog. Mauna nga dunay mga na-paralyze nga mga buluhaton sa mga simbahan. Ug usas mga problema tungod kay kulang og mga pag-ampo ang nangulo. Kulang og mga pag-ampo ang mga nagdumala. Naunsa man kahay mga kanang pinaka hinungdan gyud nganong kulang man og mga pag-ampo. Mangutana kuno ko ninyo, nganong kulang man og mga pag-ampo ang mga pastor o ang mga leaders? Unsa may hinungdan nga ang pag-ampo unta mauntay pinaka-importante. Una sa tanan, wala ta makig-away sa pulong sa pakigdebate kundili sa prayer. Wala ta makigbisog ni away, makiglalis mahitungod sa pulong to pulong. Wala na gipakita sa Biblia nga maunay unahon, maunay buhaton. Wala sad gipakita sa Biblia mga kaigsuonan nga makig-away ta sa atong abilidad, atong hiyas, ato ang pagkanaa, kundili nakig-away ta sa espiritu. Ug sa atong pakig-away diha sa espirituhanong bahin, buhato nato ang pakig-away diha sa mga pag-ampo. Kini gisulat diha sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 18. Gani gipakita sa Biblia kung unsa ka importante ang pag-ampo. Ikaw ug ako gihimo kitang matarong, labi na gyud ang mga leaders, mga nangulo sa simbahan. Miingon ang Biblia diha sa Santiago mga kaigsuonan, ang pag-ampo sa taong matarong dako kay kahimuan. Santiago 5:16. Unya misaad si Jesus nga bisan unsay atong pangayoon pinaagi sa mga pag-ampo ato gayong madawat. So kung naatay madawat tungod kay naay nag-ampo, pero kung wala kay madawat, siguro walay nag-ampo para nimo. Kulang ang mga leaders or kulang ang mga nagdumala sa simbahan, kulang silag mga pag-ampo. Sa laing bahin, kung ang simbahan nga mao ang mga katawhan, dili makadawat og mga pabor og panalangin, usa niining hinungdan mga kaigsuonan, kay kulang og mga pag-ampo ang nagdumala. Alang sa mga pastor mga kaigsuonan o sa mga leaders, nganong dunay mga simbahan nga paralyzed, speaking about blessing, speaking about protection, o kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, tungod kay kulang og pag-ampo ang mga leaders. Ang pangutana mga igsuon mauni, unsa may hinungdan nga nung kulang og pag-ampo ang mga leaders o ang mga pastor? Pwede ba nato nga makit-an ang problema? Yes, importante nga makit-an nato ang problema Kinahanglan nga makit-an nato ang diferensya o hinungdan nganong kasagaran sa mga simbahan ang mga leaders kulang og panahon sa pag-ampo. Pwede ba ninyo nga i-share ang inyong mga nasayran diha sa inyong mga simbahan nganong kulang og mga pag-ampo? Gani kung imong lantawon mga kaigsuonan ng Biblia nagdasig nga kinahanglan mag-ampo kita sa walay hunong. Dili kay mag-ampo lang ta sa mga bag-o nga mga magtotoo, bag-ong mindawat sa maayong balita, kausa lamang, humana to sila pandungan, humana. Ang pag-ampo kinahanglan wala sa expired mga kaigsuonan, dili ma-expire ang pag-ampo. Dapat walay limit ang pag-ampo. Anytime, bisan asa,
pwede kang makaampo. Pero unsa may mga hinungdan nganong dili kaampo kaayo ang mga leaders? Tungod ba kay wala nila na batasan ang pag-ampo? Tungod ba kay wala kaayo nila ma-exercise ang ilahang trabaho sa pag-ampo? Si Jesus, mga kaigsuonan, siya ang number 1 nga ehemplo mahitungod sa tigpatiliwala or intercessor. Kana bitang mga mag-aampo, kinahanglan sa atong kinabuhi dunay mga taong mag-aampo, dunay mga mo-intercede alang sa atong pagpangalagad sa Dios, alang sa atong mga panginahanglan. Unsa may atong gikinahanglan ni anang adlaw, dunay taong nag-intercede. Og walay lain nga intercessor, mga kigsunan, or tigpataliwala og tigampo sa Dios sa simbahan kundili ang pastor. Daghan kaayong mga hinungdan or makaingon tang pasangil nganong dili ka ampo ang mga leaders o ang mga pastor. Ato kunong tagaan og pagtagad ang inyohang mga mensahe gikan ni Mark Joseph. Ako kuno ning kuanon. Kilisti, aris atas kilisti, pastor, mangutana ko okay ra ba nang naghigda nga nagampo? Ingon pod si Mark Joseph Ponticelio, pwede pwede gani mo ampo bisan galakaw ka? Pwede ba kunong magampo kung mahigda? Pwede, basta kay ang imong nauna nakapokus sa Dios. Pwede bang magampo ka bisag maglakaw? Pwede. Basta kay imong nauna o imong kasing-kasing nakapokus ka sa Dios. Pwede ba kang magampo nga maninda? Di na pwede. Ngano man, dili pwede mga kaigsuonan nga nakigistorya kag duha ka tao. Nakigistorya ka sa imuhang, nag-entertain ka sa mga tao at the same time nag-entertain ka sa Dios. Dili pwede mga kaigsuonan. Kung ari ka sa publiko, for example, atubangan ka sa mayor, nakigsulti ka sa mayor, unya naapoy kauban nimong makigistorya nimo, unya tubagon sad nimo, unya makigistorya po ka sa mayor, bastos na siya. Kung magampo ka sa Dios nga naglakaw, naghigda, naglingkod, nagluhod, naghapa, unsa may kahimtang sa imong lawas, posisyon sa imong lawas nga nagampo ka, ang importante ang hunaunang kasing-kasing nakasentro sa Dios. Pero kung magampo ka nga naa kay gi-entertain, for example, nagampo ka unya nag-entertain ka sa video diha sa imong cellphone, dili na mao. Bastos na siya. Nga klase nga kinaiya. Si Wilda Prospero miingon, God di pastor, and to all listeners, let us keep on praying because praying is powerful. Pray without ceasing. That is 1 Thessalonians 5:17. Si Gina Kamahalan matud pa, kung kulang ang suporta sa mga membro sa ilang pastor, kay mabisi man sa laing source og income, labi na ang pastor daghan og anak. Mo ni usas mga problema mga kaigsuonan nga gipakita sa atong igsuon ni Sir Gina Kamahalan. Usa sa mga hinungdan nganong ang pastor o leader sa simbahan kulang og mga pag-ampo tungod kay kulang og suporta ang mga gipang-ampo. Kulang og suporta ang mga gipang-dumala sa pastor, gipang-walihan, gipang-tudluan. Kulang silang suporta. Siguro sa ako ang pagpamalandong ni ining maong mensahe mga kaigsuonan, daghan nga mga rason nganong ang mga pastor
or ang mga leaders, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kulang silag mga pag-ampo. Pero kung imo na siyang tutukan, usas sa mga hinungdan nga nag-una sa mga hinungdan nganong ang mga leaders o mga pastor, mga nangulo sa simbahan, kulang silag mga pag-ampo. Unang mga hinungdan kaning gihisgutan, kulang og suporta ang mga gipang-atiman. Kay kasagaran manggod sa mga tao nga giatiman, mura bitaw og kanang na-immune sila sa pag-atiman. Labi na gyud sa mga simbahan nga gitawag og centralized or gitawag og congregational church. Speaking about church administration, mga kaigsonan, naadiha ang problema, naadiha ang ugat nganong ang mga pastor o mga leaders kulang silag mga pag-ampo. Tungod kay ang uban nga mga management sa simbahan dili na makit-an sa Biblia. Dili na makit-an sa Biblia. Daghang manggug mga church administration ang imuhang makit-an diha sa lain-lain og kahimtang, lain-lain ang management or ang pagpadagan sa simbahan. Naay mga simbahan nga ang mga pastor hiring ra. Kumbaga swinilduhan ra gyud ang pastor. Kumbaga ang congregation mo'y nagbuot, dunay mga board of members, mga kaigsunan. Dunay mga opisyal ang simbahan, unya ang mga opisyal maoy mo desisyon, mag-meeting na sila sa usa ka bulan, kausa kaduha, maoy mo desisyon kon ang pastor nga ilang gipawali ila pa bang pawalihon sunod bulan or kaha tinuig ang kontrata sa pastor. Dunay mga pastor nga for hiring. Unya kung for hiring ang pastor, mga kaigsunan or leaders, mga kaigsunan ko sa Ginoo, doon na sila'y mga kanabitang desisyon. Kung ang pastor kulang og Bible study, kuhaan na nilag salary. Murag didakan nila ang salary. Minusan ang ilang salary. Kung ang pastor kulang og kanabitang kulang sa time sa pagpamisita or walay house to house visitation, kung mo-absent ang pastor sa Bible study, prayer meeting, dunay mga simbahan nga didakan ang salary or income sa pastor or bisan unsa nga mga leaders diha sa simbahan. Even sa nagkalain nga mga simbahan, mapakatolik, maprotestante, dunay mga simbahan nga ang simbahan maoy nagsweldo sa pastor. Ug dili na nato, mga kaigsuonan, kana bitang maibaliwala tungod kay dunay mga simbahan nga inana gyud og kana bitang pagpadagan sa simbahan. Nga ang ilahang mga pastor swinilduhan lamang, murabag nanarbaho ra sa gobyerno. Kung moabsin ka sa imong trabahoan, siyempre wala kay dawaton. Wa kay dawatong sweldo. Gawas lamang kung naay mga naakay medical nga reason nga imong ipaabot sa company. Unya, kung ang pastor, mga kaigsuonan, dili nakatutok sa simbahan tungod kay dunay mga ministry nga gidugang gipiyal na usab sa Dios, kay maunay giingon sa Biblia, kon ang tao kapiyalan sa gamay, mahimo siyang piyalan sa dako. So magkadako ang buluhaton, ang problema magkadako ang buluhaton, magkagamay ang suporta. Maumani problema ron sa mga simbahan. Pag magkadako na gani ang simbahan, ang problema magkambagamay ang suporta. Kay nga naman,
ang pastor mabisi naman sa mga nagkalain nga mga buluhaton kay nagkadako man ang trabaho sa Dios. Unya karon mabisi na ang pastor sa mga buluhaton nga gipial sa Dios. Katong mga buluhaton nga maoy trabaho unta sa mga pastor, katuuntang sumusunod sa katong mga tao nga nakakaton na sa trabaho sa pastor, mauna unta toy mo trabaho sa trabaho ni pastor diha sa church. Ang problema mga kaigsuonan, doon na may mga congregation, mga kaigsuonan o mga simbahan nga ang mga opisyal diha sa simbahan, kung makakita na sila nga mabisi na ang mga pastor sa mga ministry nga gihatag sa Dios, gidugang gipial sa Dios, magsugod na sila reklamo. Muingon na guideline ang mga tao, wala mi bisitahin ni pastor, wala ni Bible studyhin ni pastor, unsay angay natong buhaton. Kulang na siyag panahon nato, wala na taniya maatiman. Unsa may atong buhaton? So magbutang taglaing bagong pastor. Unya, ang pastor nga kapialan sa gagmayng butang, pialan man na sa dagkong butang. Mabisig yapon ang pastor. Kay nagkadako. Kung maingon tang nagkadago, daghang mga lugar nga paadtuan sa Dios sa imong pastor. Daghang mga lugar nga diin ang imong pastor pawalihon sa Dios. Kung daghan kay mga lugar nga diin dadon sa Ginoo ang imong pastor, ikaw nga nakakaton sa mga buluhaton sa pastor, dapat ikaw ang mo sunod, ikaw ang muhuman. Maunay gipakita ni pastor, maunay gipakita ni Apostol Pablo sa ang pagdumala diha sa Macedonia. Sa Macedonia ba to mga kaigsuonan? Akong tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sa Creta. Sa Creta. Nga ang trabaho ni Pablo nga wala pa mahuman. Unya kinahanglan naman siyang musangyaw sa mayong balita sa nagkalaing mga lugar. Kinahanglan namang isangyaw niya ang mayong balita ngadto sa nagkalaing mga lugar. Unya karon ang trabaho sa Creta di pa man hingpit. Unsa may gibuhat ni Pablo? Iyang gibilin si Tito. Si Tito iyang gitagaag instruction kung unsay buhaton ni Tito. Nga atong makita sa libro sa Tito kapitulo 1, sugod man siguro na sa 5. Ang problema mao ni, kung ikaw membro ka ni anang maong simbahan o sakop ka ni anang maong simbahan, unya nagbibiragyapon ka, bibiragyapon ka, kumbaga pila na kakatuig, wala ka makakaton sa trabaho sa imong pastor, dili ka tinuod sumusunod, basig sumusunod lang ka sa gawas. Dapat kung sumusunod ka sa imong pastor, naa gani kay pastor, paning kamuti nga ang nakatunan sa imong pastor, imong makatunan. Kay sumusunod man ka sa imong pastor, like sa giingon ni Apostol Pablo diha sa 1 Korinto kapitulo 11:1. Sunod mo na ko, ingon nga nagsunod ko kang Kristo. Ang nakatunan ni Pablo gikan ni Kristo, ug ang gipakaton ni Pablo sa mga tao pagtulunan ni Kristo. Kung moingon ganitang pagtulunan ni Kristo nagpakita na sa trabaho, dapat ang mga magtotoo nakakaton sa trabaho sa iyang pag-alagad sa Dios. Ug ato ng responsibilidad, imo ng responsibilidad ang pagpatudlo, ang pagkaton. Kay kung dili nimo makit-an ang responsibilidad, mga kaigsunan ko sa Ginoo, magpabilin ra kang batang Kristohanon. Pre, harakaan ng manggawas diha sa Facebook nga batang Kristohanon, bata og tingog, bata og pinulungan, magsigi pagtiabaw, nagbitbit og bidbiron pero gibungot na. Kung ikaw nga Kristohanon, tinun-an ka ni Jesus, wa kay nakatunan sulod sa 5 katuig, 5 katuig, hangtod pila na kakatuig na nga lagad, usaon nimo pagkasiguro nga tinun-an ka ni Jesus? Kung wa kay nakatunan, kung naa kay nakatunan, ikaw ang mupadayon sa trabaho sa imong pastor.
Dili kay mang-hiring na sa uglaing pastor. Mao man ay problema sa sistema o mga management, mga kaigsuonan sa nagkalaing mga organisasyon sa simbahan. Pero ang gipakita sa simbahan ni Kristo gitawag siya pastoral system. Agikan ni Kristo mga kaigsuonan, iyang gipadumalag mga pastor, una mga apostoles, mga propeta, ebanghelista, o niya mga pastor o mga magtutudlo. O niya ang mga pastor, doon na gyud say assistant pastor. O niya ngadto na sa mga leaders, youth leaders, men's leaders, music ministry leaders. Nanay mga leaders. O niya katong mga leaders, mga kaigsuonan diya sa imong simbahan, ayaw sugot nga nahimo kang leaders against ka sa imong pastor. Hinuon ang imong trabahoon mao ang pagsuporta sa imong pastor. Unsaon? Katuni ang nakatunan sa imong pastor. Ayaw pagtanga. Kung Kristohanon kang magtanga ka, wa gyud kay makatunan. Ang tao ra ba nga way makatunan, kanunay nang magmulo. Maunay mga taong mga reklamador. Wa may nakatunan. Gusto pa mang bibibibihon. Gusto pa mang atimanon. Pila na takatuig, siya rogwa pagyapong kay nakatunan. Ana ba? Kung kabantay mo, kung ang simbahan di pa kakaton, maningkamot na si pastor nga magdalagpan, siya mo'y magpa-snacks, kay wala palagi kakaton. Muutong na si pastor, maningkamot yun na si pastor nga mabalansi ang iyahang income, mabalansi ang iyahang pagkaon para sa iyahang pamilya, nga ma-share niya, makashare siya sa pag-snacks. Unya, dili lang biya kanaraygi padadaan sa Dios sa imong pastor. Daghan pang mga lugar diin dadon ang imong pastor sa Dios. Unya, kung kulang kag support sa imong pastor, daghan kayong mga tao nga ang ilang gi-support sa ilang pastor bagulbol, mga reklamo. Si pastor kuan manggod. Una sa tanan, katong giminsahe ni Sister Gina, ingon siya dinhi, kung kulang ang suporta sa membro sa ilang pastor, kay mabisi man sa laing source of income, labi na ang pastor daghang mga anak. Labi na kung ang pastor ang ilang mga anak nag-eskwela, nag-high school, nag-eskwela, nag-college. Dili man na pwede nga dili pa eskwelahon ni pastor. Kay una sa tanan, ang ihimplo sa mga tao ang pamilya ni pastor. Maubitan ang pastor, mga kaigsuonan, kinahanglan kaantigos siyang mudumalas pamilya. Speaking about pagdumala, naghisgot na sa about source. Unsaon nimo pagdumala ang pamilya kung wa kay source? Dumalahon ra nimo na hangin. Muingon ang pastor, ingnon ra niya ang iyang pamilya, ugma na ay uskasakong bugas. Ya, pila na ka, ugma, wa gyapoy uskasakong bugas. Ugma kay karon pila na ta ka bulan, pila na ta ka kuan, nagsige ra tag kaog bulad, ugma palit na tag Jollibee. Ang mga anak sad sigig tanga kanos amo abot ang Jollibee. Dili man na pwede nga iistorya na mga nagdumala sa simbahan ngadto sa iyang pamilya. Mauna, mga kaigsuonan, ang usa sa mga problema sa church, management, kanang sistema sa pagpadagan sa simbahan. Kay ang simbahan kasagaran ang ilang pastor hiring ra. Ang mga congregation mo'y nagbuot, ang mga opisyal sa simbahan mo'y nagbuot sa pastor, og dili gani
mo submitar ang pastor, kuhaan nila sa ilang suporta, magniwang na sad ang pastor. Mao ba na gipakita sa Biblia? Dili. Ang pastor maoy agdon sa simbahan. Kay ang pastor mao nag-agad na sa tingog sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Wala man gyud moingon ang Biblia nga mga membro tudlo inyong pastor. Ang Biblia nagsulti nga ang pastor maoy mo dumala, maoy mo tudlo, maoy muwali. Ang problema mga kaigsunan, daghang kay kondisyon ang simbahan. Kung ang pastor gani kulang na ganig Bible study, wala gani bulo bisita, bisan kung nasayod sila nga pertinang bisiha ang pastor sa mga buluhaton nga gidugang sa Dios, kay kana inyong pastor nga giubanan sa Dios, kanang gipiyalan pag-ayo sa Dios, dili lang kay kamuray pastoro, kamuray gidumala, dili kay kana rang inyong simbahan mauranay dumalahon sa iyong pastor hangtod siya mamatay. Kay kung maunay kahimtang sa inyong simbahan nga gikan sa inyong kana bitang unang pagtubo diha sa Ginoo, nagpabotismo mo hantod gitudluan mo sa tanang mga pagtulunan, unya hangtod natigulang na ninyong pastor, wa gyud mo tikang og laing simbahan, wala gyud ka tukod pa og laing simbahan, wala ka anak, wala ka panganak nga mao na tupoy ipadumala sa mga sumusunod sa inyong pastor, dunay problema ang inyong simbahan. Ang problema ana is teaching. Sige ra mong gitudlo ag gatas. Sige ra mong gitudloan ana og gipatutoy bidbiron. Kasi gira mong ganganga. Kung inana ang kahimtang sa inyong simbahan, nga namatay na lang inyong pastor, na ana po'y pastor nga nimpuli, namatay na sad, wa gyud kabalhin ang inyong pastor og laing simbahan, or wala ka panganak ang inyong simbahan, wala bitaw ka pananga, may pay negosyo ana, naapay mga branch. Kabantay mo anang mga negosyo na adayo, for example, ang imuhang negosyo na naa ka sa Cebu City o kaha naa ka sa Tagbilaran City, unya nidako man ang imong negosyo, di nitabok ka Cebu. Pagtabok sa Cebu, ikaw nga nagdumala sa negosyo, ikaw gyud mangulo, dili kay ang imong mga trabahante mo imuhang paadtuon sa Cebu aron magtukod og negosyo. Kung ikaw ang nagdala sa negosyo diha sa Tagbilaran, example lang, naghisgot ang negosyo, ikaw mo'y manager sa negosyo diha sa Tagbilaran, doon na mo'y tinda-tindang gamay diha, o niya gipauswa, gipatubo, nilambo kay maayo ang imong pagdumala, kinahanglan kang motubo og lain nga branch sa imong negosyo. Ikaw nga nagdala, may posibilidad gyud nga diha sa sa imong negosyo des Tagbilaran, di ka makit-an kay nganuman do na sad kay gidevelop nga negosyo didto sa Cebu o ka sa Negros, dunay mga branch. Unya kung mudako na mo nang mo hiring kag manager, every branch na akay mga manager. Unya kung ang imong simbahan pila na ka pastor na nga matay diha, wa gyud na kahimog branch, dunay problema ang teaching. Dunay problema ang sistema sa pagpadagan sa simbahan. Or kaha, sige ra mong gipainom og gatas, sige ra hisgot og sa. Ay, mga igsuon, ang atong Dios gialagaran mapasayloon. Pagkasunod bulan, pastor, nakasala gyud ko. Ay ragkabalaka, brad. Ang atong Dios nga gialagaran mapasayloon. Hangtod namatay na lang. Sige ra gyapong mensahe nga ang Ginoo mapasayloon. Kapila na ta ka
katuig na nga lagad unya ang imong mensahe nga imong gikinahanglan ang Ginoo mapasayloon. Wa gyud kay nakatunan. Mga igsoon, nganong dunay mga ang pastor nganong kulang og mga pagampo ang gipakita sa Biblia, mga kaigsonan, tungod kay ang sistema sa Biblia giusab na pag-abot sa mga kasimbahanan. Ang sistema sa Biblia, kung imong lantawon, ang pastor mo'y magdumala sa simbahan or ang apostol mo'y magdala sa simbahan. Pero pag abot na sa atong panahon karon, dili na ang pastor may nagdumala, ang kongregasyon na mao'y nagdumala. Swinilduhan og trabahante na lang ang pastor. Mauna nga daay mga pastor nga dili gani katunga sa ilang trabaho kay nangabalhabal pa or nangubra pa taon na ay pastor nga ingon nga, pastor, bindors manggod ko. Pastor Gideon, salamat kayo nag-atang mi kanunay sa imuhang wali, pastor. Unya maadlaw taon, pastor, wala ko sa among balay. Ang ako rang asawa mo'y makadungog sa imong wali. Unya mo replay lang ko, pastor, kay bindors manggod ko. Wala mo kapamalandong. Nganong kinahanglan pang mamaligya ang inyong pastor? Nganong kinahanglan pa maninda ang inyong pastor? Ang inyong pastor, daghang kayo na og trabaho. Kay siya mo'y nakakita sa trabaho nga gipiyal sa Dios. Dunay mga trabaho nga wala sa iyang lugar, tuwa sa naglaing mga lugar. Unsaon man niya pag-adto kun ang iyahang mismo pamilya maglisod gani siya pagsuporta. Hinumduman na to ang pastor o ang leader sa simbahan ihimplo sa mga tao diha sa pamilya. Di man na pwede nga mulakaw ang inyong pastor aron mo bisitahan, aron mo Bible studyhan nga ang iyahang mga anak walay tarong pagkaon, walay tarong pag-eskwela, walay balon sa eskwelahan. Inana ba ang inyong pastor? Tanawa ko no ang inyong simbahan. Tanawa ko no ang inyong simbahan. Ayaw ko ninyo tanawa. Kanang inyong simbahan mo'y tanawa. Kay naamoy pastor sa inyong simbahan. Tanawa ng inyohang kahimtang kung giunsa mo pagpanalangin sa Dios, kung giunsa mo pag-atiman sa Dios, kung giunsa mo pagproteksyon sa Dios, kanang tanan nahitabo na tungod kay dunay nagampo, nagmalampuson mo, nagmadaugon mo tungod kay dunay nag-intercede. Walay lain nga nag-intercede ang inyong pastor. Nganong naluwas si Lot? Nganong naluwas ang pamilya ni Lot? Tungod kay dunay intercessor. Dunay nagpataliwala sa kahimtang ni Lot og sa Dios. Kinsa may nag-intercede? Si Abraham. Unya, si Abraham nga nag-intercede nga imong makita sa unang libro sa Biblia, sa Genesis Kapitulo 18, si Abraham nag-intercede dili lang sa usa ka higayon. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, si Abraham mihangyo ngadto sa Dios nga kung mahimo amahan, kung duna kay makit-an nga 50 ka mga taong matarong sa Sodoma Gomora, laglagon mo ba di ay gihapon? Laglagon mo ba di ay ang Sodoma? Ingon ang Dios, dili kung makakita kog 50 ka mga tao nga matarong. Unya, wala man gipakita sa Biblia nga diha sa usara na ka time nga nihangyo si Abraham. Wala ta masayod nga nihangyo si Abraham anang adlawa. Unya,
Sunod na sad nga mga higayon ni hangyo na pod si Abraham. Kay ang pag-ampo mga kaigsunan dili kay kausa lang kun dili walay hunong. Kung muiuntang walay hunong mga kaigsunan kus Ginoo, dunay time ang pastor o ang leaders sa pag-ampo aron pag-intercede sa inyong mga panginahanglanon. Ang gibuhat ni Pablo mga kaigsunan diha sa atong gibasa nga mensahe, malipayon siyang nag-ampo, malipayon siyang naghangyo sa Dios. Tungod kay nakita niya ang mga Kristohanon sa Epeso, insakto ang ilang pagtuo. Unya, ang ilang pagtuo dunay gugma. Og ang gugma nga nakita ni Pablo, gugma sa katawhan sa Dios. Buot ipasabot ang mga Kristohanon sa Epeso, grabe silang makatabang sa katawhan sa Dios. Grabe silang makaatiman. Mao na nga kung imong tan-awon ang mga biyahe ni Pablo, kanunay siyang magdalag mga hinabang gikan sa mga katawhan sa Dios para pod sa mga katawhan sa Dios. Unya tungod sa nakita ni Pablo mga kaigsuonan, iyang gipakita nga daw na siya'y oras sa pagpasalamat sa Dios. Iyang gipakita tungod sa mga gibuhat sa mga Kristohanon dito sa Epeso, wala siya'y hunong og nakapadayon siya sa pagpasalamat og diha sa iyang mga pag-ampo. Ingon siya sa versikulo 16, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo. Pangutana, pwede ra bang mag-ampo maglakaw? Yes, pwede ra. Basta kay wala kay gi-entertain lain. Wala kay laing gihatagan sa imong nauna o sa kasing-kasing. Ang Dios ra. Pero dili gyud pwede nga mag-ampo ka while naninda ka. Labi na kung vendors, naninda ba karog mani, naninda ba karon og tubig, naninda ba karon og mga sari-sari nga mga pagkaon desdalan, nya mo entertain ka sa mga imong customer, moingon ang customer kanang usa ka kuan aring bugnaw nga buko Dios nong moingon po kang o sige day, unya kay nag-ampo kas Ginoo, Lord salamat kaayo, salamat. Di man na pwede nga nag-entertain kag mga tao at the same time nakigsulti ka sa Dios. Suway kuno pakigsulti ang inyong mayor or pakigsultihi kuno ang imong isigataw. Unya nag-istorya ka ag laing tao sad, jadi apay laing tao nga imong kaistorya, bastos kayo na. Ingno na kas imong kaistorya, humanasa na isa ta. Dili pwede mga kaigsuonan nga mag-ampo kunuha ka sa Dios at the same time ni-entertain kag mga tao. Buot ipasabot mga kaigsuonan sa pagdumala sa simbahan, doon na gyud time ang inyong pastor sa pag-ampo sa Dios. Doon na say kwarto diindad-on mo sa mga pag-ampo sa Dios. Unya unsaon pag-ampo sa inyong pastor kung ang iyang mga anak way kaon? Tanawa, ayaw ko ninyo tanawa ha. Tanawa ang inyong simbahan. Basig ang inyong nakatunan, mulo og reklamo ra ang inyong nasuporta sa inyong pastor. Ay si pastor wala mag-atiman sa simbahan. Si pastor wala na bisibisita nako. Pila nakakatuig nga gitudloan. Nanginahanglan gyud pong kagbisita. Ikaw na po'y mo bisita siguro. Nakakataon naman ka. Mao na nga usa sa mga problema mga kaigsuonan, number 1 gyud nga problema, management sa simbahan. Una, kasagaran sa kana bitang dili kalihok ang pastor, kana bitang ginapos ang ilahang
panahon swinilduhan na sila sa simbahan. Dili na sila mo'y nagdumala, ang simbahan na mo'y nagdumalas nila. Mao ba na ang inyong simbahan? Nga imbis ang pastor may magdumala ninyo, ang pastor na maoy inyong gidumala. Ayaw na lang mo pag panginahanglan ang pastor. Si Pablo, mga kaigsuonan, ang pinaka problema man ani maoy ato ang pangitaon aron matagaan natog solusyon. Kay naghisgot man siya pag-ampo, unya ang ato ang tema nga gihisgutan. Unsa gani tema nga atong gihisgutan? Unsay gikinahanglan aron ang pastor makaampo? Unsa may gikinahanglan aron makaampo ang inyong pastor? Mga igsuon, tinuod ba ta nga sumusunod ni Jesus? Tinuod ba tang mga Kristohanon? Kung tinuod tang sumusunod ni Jesus, tinuod tang mga tinun-an ni Jesus, na natay nakatunan. Kung tinuod ta nga naay nakatunan, sultihan ko kamo kana ang inyong pastor nakaadto na naglain-laing mga dapit aron masangyaw ang maayong balita. Unsaon man pagsangyaw ni pastor nga kon kamo mismo diha sa inyong simbahan nagngangara mo sige, nagsige ra mo hulat og bitbiron, mao na nga dili kalihok ang inyong pastor. Maningkamot yun ang inyong pastor pagpaninda og ana sa krasada. Like sa ako ang karon kaganina pa lang, di lang ko mo istorya, kinsayangan, naluoy ko nga ingon taon siya. Gichat ko niya mga kaigsuonan, di lang ko mo kuan, dili lang nako sulti dire ang iyangan. Ingon siya, good morning pastor, alas 9 sa buntag karong adlaw, alas 9:08 kaganina ming chat siya, kay gahulat man ko sa ato ang load, kay nahurot man ang akong load kagabi ang atong computer nahutdag load, karon nahutdag load ang ato ang cellphone gyud nga mao gigamit sa akong pag live. So nagulat-ulat ko nya ang cellphone sa akong asawa, kay kani cellphone man sa akong asawa, kanang atong gigamit sa live mo na akong cellphone, mo na nahutdag load nya kini kinahanglan po ning nailod. Karon miadto ang akong asawa sa wifi yan para magpalit og botser, unya ning chat siya kay ako man ning gigamit. Ingon siya nga, good morning pastor, ask lang ko kung giunsa nimo ang imong live nga di man lagi i-block ni FB bisag na ay mga music nga gi-play. Ako kay makapiright man, unya tabuna ni FB og laing music. Mayon kong maimbuntag pastor, himo ang page imohang FB account basi og kanang mauranay kulang. Ingon siya, kada adlaw manggod mi nagatang sa imong mga live bisan sa YouTube pastor niya, leaders ni siya sa simbahan. Ingon siya, okay, page ready ay pastor, mugamit mga music sa live. Ingon ko nga, maunay ako pastor. Ingon siya nga, okay pastor, salamat. Mao ni among conversation sa mga pastor. Ingon ko nga, karon ang akong tukion kahimtang sa simbahan. Ingon siya nga, ang akong asawa ang magtan-aw pastor kay buntag ako ni mabuntag ang akong asawa magtan-aw. Ang iya ko nung asawa ang mutan-aw sa atong programa, mabuntag ang iyang asawa mo'y mutan-aw. Og inig kagabi siya na daw kining pastor nga ning communicate sa atoa. Ingon siya, kay mo biyahe man ko pastor, kay binders man ko pastor.
mag-review ako sa imuhang mga live. Kabalo ba mo mga kaigsonan? Kanang nabugatan ang akong kasing-kasing. Daghang mga pastor nga labaw pagani ana og kahimtang. Maninda og tubig, mo trabaho sa construction, inig kagabi pertinang kapuya. Ako nang nasinatian. Unya, inig na kay alawan sa simbahan, ingnon pakas mga tao, wala na lagi kay bulubisita, pastor. Wala na lagi kay Bible study, pastor. Ala, didakan na sad ang imong salary. Unya, ang imuhang mga anak magkadaghan. Dili lang imong mga anak magkadaghan, ang imong mga buluhaton. Daghan nga mga lugar nga diin dadon sa Ginoo ang imong pastor. Unya, imbis panalangin, kadasig ang iyahang madungog sa mga tao, kwintahan di ay sa mga tao. Inana ba mo klase nga mga tao? Mangumusta ko ninyo. Wala man ko kailan ninyo. Wala ko kakita unsay giunsa mo pagdumala diha sa inyong simbahan. Pero muhangyo ko ninyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Tanawa ang inyong pastor. Abagi sila. Sa unsang paagi, ikinabuhi ang Biblia. Ikinabuhi ang Biblia. Ang tinuod nga tinun-an nga nakakaton sa balaang kasulatan, dili na mistil nga sultihan. Pero kung kita kanunay tang gisultihan, nagpakita nga sa imong simbahan kulang ang imong pag-atiman. Kung unsay atong gibuhat karon hinumdumi, mauni atong anihon. Kung kulang ang atong pag-atiman, kulang usab ang atong anihon, sumalas bala ang kasulatan. Nang naay mga tao, daghang mga opportunity, igo ras kana bitang balita nga naay opportunity, pero dili gyud makaabot, di gyud makasud. Ang uban naay mga opportunity ug naanas mga opportunity, gikuha dihas opportunity. Kay ngano man, unsay imong gibuhat karon kay Kristohanon manggod ta, magtutuo manggod ta, mga tinun-an manggod ta. Gawas lang ni adtong bag-o pa lang naminaw sa atong programa, wala pa gani mo mabautismo wala pa gani mo desisyon, awa gyud mo'y kalibutan ani. Kung wa mo katugkad ani, ayaw na lang sad mo paghuna-unag dili mao. Hinuon ang akong ik-advise ninyo alang sa mga bag-o pa nga naminaw sa atong programa, kay kini mangong social media, dili lang ang FB, dili lang ang mga taong dunay cellphone, dunay FB ang makadungog, kundi sa atong programa manggod ang pulong mo kinabuhi ko, daghang mga naminaw sa ato ang programa. Pinaagi sa 101.3 Shine FM dire sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Unya bag-o pa biya ni. Wa pagani ni tungas tuig nga ning tingog kining maong FM radio. At the same time, dili lang ang 101.3 FM station ang nagtingog, kundi nagtingog usab kining maong programa didto sa 92.5 Kings FM, The Voice of Grace, Purok 1A, Poblasyon Lantapan, Bukidnon. Og nagtingog sad ni sa 101.1 Barangay FM sa Agusan del Sur. Agusan ba to? Basta kay 101.1 Barangay FM. Gihook up sad ni.
o gi-hook up sad ni sa Jinsan kining atong programa. So daghan kaayong na mga taong nakadungog. Dili sad maayo mga kaigsuonan nga kitang mga tinun-an, dili ta kaantigong muatiman sa mga alagad sa Dios nga maoy nagsakripisyo aron makakat-on ta ug masayod ta nga aduna tay Dios. Mao bitaw nang miingon si Jesus, katong mga nagsangyaw sa mayong balita, sila ang akong mga igsuon. Bisan kinsa ang nag-atiman nila, wala na nila buhatan nila kundi ila nang gibuhat diri nako. Mao nang gantihan gyud ni Jesus ang mga tawo nga nagbuhat niini. Mateo kapitulo 25 sugod 31. Pwede ra gyud na nimong basahon. Pwede ra gyud na nimong basahon. Ang problema manggod sa Kristohanon mao ni, sila mo'y bisitahon sa pastor. Hangtod pila na lang katuig, namatay na lang ang pastor pag binisita. Lain na pod ang pastor, patay gyapon. Sige ra gyapong bisitahon. Pero unsay gipakita dinhi tanawa? Tanawa ang Mateo 25:31. Okay. Ingon dinhi, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, dili na ingon nga karnero. Uban sa tanan niyang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako og inyo akong gipakaon. Giuhaw ako og inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila. Apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako og inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako og inyo akong giatiman. Nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Unya mutubag kanila ang mga matarong. Kinsa man ning mga matarong? Ikaw ni. Kita na. Unsay giingon? Unya mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa imong mga balay bisan dili kanamo kaila o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mitubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Pangutana, kinsa may mga igsuon ni Jesus? Di ba katong mga taong nagsangyaw sa mensahe ni Jesus? Katong mga tao nga nagtudlo sa mga pagtulunan ni Jesus. Usa ka higayon si Jesus, nagtudlo siya mahitungod sa paghari sa Dios. Ug doon na siya mga igsuon nga nasgawas, giingnan sa mga tao, Hesus, ang imong mga igsuon ug ang imong inahan tuwa sa gawas gustong makikita nimo. Si Jesus miingon, kinsa man day ang akong inahan, kinsa man day akong mga igsuon? Sultihan ko kamo, sila nga naminaw, sila nga namati og mingtuman, sila ang akong mga igsuon. So kung ikaw nga namati og mingtuman ka, nga misangyaw ka sa pulong sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, ikaw ug ako giila ni Jesus nga iyang mga igsuon. Maubitaw nang ang Biblia nagsulti, at timana ang imong isig ka magtotoo.
Atimana ang imong isig ka magtotoo. Mana nga si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, imong makit-an gyud diha nga wala say hunong sa pag-ampo. Og siya mismo nakakita sa iyang kaugalingon nga wa say hunong sa pag-ampo, mga kaigsuonan. Nakadasig siya. Mao nang siya misulat diha sa unang Tesalonika nga miingon siya nga pag-ampo kamo sa walay hunong. Unya miingon pagyud sa ubang mga libro, buhata ang pakigubat diha sa mga pag-ampo. Ang pangutana, tinuod ba nga dunay pag-ampo ang inyong pastor? Tinuod ba nga dunay mga pag-ampo ang mga leader sa inyong simbahan? Kanang pag-ampo, mga kaigsuonan, mauna ang iyang time sa pakigsulti. Ang kahimtang manggod sa pastor mauni, kung siya mag-ampo, magbasa na siya Biblia, na malandong na siya. Kay ang tubag sa iyang mga pag-ampo, tubaguna sa Dios diha sa Biblia. For example, ang inyo kamo nga naa sa simbahan, walay laing nakakita sa inyong panginahanglan. Ang tinuod nga inyong gikinahanglan, walay laing nakakita ang Dios. O niya, naitig-intercede ninyo ang inyong pastor. Maingon ang inyong pastor, amahan, agbuas sila mga gikinahanglan. Panalangini sila, ubanin sila. Proteksyonin sila. So nag-intercede ang imong pastor. Kanang naas inyong simbahan, nag-intercede na. O saan man pag-intercede kung naninda dito sa kadalanan, inig uli ana na ay mga anak nga mapa na ami kuan pa unya atimanon ang iyang mga anak, kapoy ka inyong pastor tuwa naninda. Matod pas ako ang amigo ganina nga pastor gaatang ang akong asawa sa imong live. Ang ako rang asawa mabuntag, mutanaw sa imong live, unya magabiir ako, usay mo reply ko sa imong live. Kay bindors man ko pastor, bindors. Kabalo ba mo, daghang mga pastor nga inana og kahimtang labaw pagani og kahimtang. Tanawa ko no anyong mga pastor. Tanawa ko no sila. Hinumdumi, kung giunsa ninyo pag-atiman ang inyong pastor, labaw pa mong atimanon sa Dios kaysa inyong pag-atiman sa iyong pastor. Muna niingon si Jesus, sa matag karon og unya nga doon na mo'y buhaton sa akong mga luubos nga mga igsuon, gibuhat na ninyo diri nako. Munang angayan mong mudawat sa ganti. Kining maong ganti dili para ni bisan kinsa kundi para inyo ni. Kay ang akong mga igsuon inyong giatiman. Unya katapusan na biya gyud na. Katapusang hukom. Akong mga pagdasig mao ni. Kung ikaw ug ako tinuod ming tuo ni Jesus, ayaw ug tuo sa 50%. Kanang magpili-pili lang ka unsay sugo ni Jesus, akani murag okay ra ni kay murag pabor-pabor ni nako. Kung mutuo gani ta ni Jesus 100%, sundo na to siya. Sundo na to ang iyang mga pamaagi. Pamaagi aron ta mamaayo, pamaagi aron ta mabag-o. Namang ko'y pamaagi ang Dios. Gipisa-pisa na nas Biblia eh. Kung gusto kang mabag-o, dunay pamaagi ang Biblia. Naa sa Biblia ang pamaagi sa Dios. Kung gusto kang mabag-o, ayaw pagsalig nga mo ingon si Lord na'y bahala. Si Lord na'y mo bag-o nako. Bakak na, di na mao'y gitudlos Biblia.
Kung gusto kang magbago, mausab, mawagtang diha sa bisyo, dili kay ikaw mo'y mawagtang, ang bisyo mo'y magpabilin, ayog sugot. Nga maunay mahitabo si mong kinabuhi, kay maurabay kasagaran ni adtong mga taong naibisyo. Ang nagbisyo mo'y mawagtang, ang bisyo kanunay rang. Mutakod na dito siyang mga anak, mutakod na sila, maato na sa mga apo. Buhi ra ang bisyo. Ang katong nagbisyo, patay na. Dapat ang bisyo mo'y mamatay. Naipamaagi na sa Biblia. Naipamaagi ang Dios nga naa sa Biblia. Aron mabag-o ka, aron mamaayo ka, aron ka maluwas, aron ta maluwas. Ug dunay pamaagi ang Dios aron ta iyang panalanginan. Unsa may pamaagi sa Dios aron ka maluwas, aron ka mabag-o, aron ta mamaayo, aron ta iyang panalanginan. Mao ba nay ato ang gi-apply? Or ang atong gi-apply ang pagreklamo? Kung ang ato ang nakatunan, mga reklamo, mga mulo, maunay naghari sa kasing-kasing. Kung dautan gani ang atong kasing-kasing, mga dautan ang mugawas sa atong baba. Hugaw gani ang atong kasing-kasing, hugaw gyud ang mugawas sa baba. Kung reklamo na gani ang atong kasing-kasing, inay nga mo submitar ta sa pulong sa Dios, inay nga magtuon ta sa pulong sa Dios ug magkinabuhi niini, kay tinun-an og Kristohanon ta. Mga igsuon man ay dapat unta nga may tabo. Matud pa ni Sister Teresa, Pastor, maayong buntag, ang muingon nimo nga vendor siya, akong bana ana, kay buntag o gabi bisan dili ka greet nimo na ako gaatang sa imong live para dogang og kahibalo. God bless, Pastor. Mao ba? Di ako kunong tan-aon, akong usbog basa ha. Ang tan-aon imuhang kuan. Wa ko kaila kinsay. Wa ko kaila kuan kinsay ngan sa iyang asawa sa pastor nga akong gihisgutan kakaron pa. Akong tan-aon ha, ang pulong mo, ang pulong. Ako asang tan-aon ang account, diin ko nag-live ron para makakita ko sa inyohang mga mensahe. Ingon sa diri, Sister Teresa Tesi, dili ni imuhang bana kay lahi mag-apelyido. Pastor, maayong buntag, ang moingon nimo nga vendor siya, akong bana. Wala man ko ingna. Katong pastor nga akong gisgutan, siya may miingon nga vendor siya. Ingon siya, bisan dili ko ka-greet nimo na ako gaatang sa imong live para dugang o kahibalo. God bless you, Pastor. Si Ani Saviliano, salamat sa bulawanon nga pulong among nabati karon, pinaagi nimo, Pastor. Tinuod gyud na, Pastor, ako ugangan nga pastor usab magbaol pa in town sa iyang baol gikan ni Rachel. Tinuod na oy. Unya bati manggod kaayo. Inani siya tanawon ha. Ang pastor dapat i-employ. Emplo, panig-ingnan. Ang wali ni pastor sa Biblia, duol ta sa Ginoo aron ta mamaayo, mabag-o og panalanginan. Unya unsaon pag-ingon nga naikaisog si pastor nga panalanginan mo nga siya nga nagwali na maulra, siya nagwali maglisod gani og kalingkawas ginamos. Lain kayong paminawon mga kaigsuonan kung naay mamaligyag sabon. Maingon nga, gamit mo aning sabon, kani sabon ni mga igsuon, kini sabon ni. Unya kung inyo ning isabon sa inyong naong, maputi mo. Unya ang nagsulti perting ituma. Adi ako'y kuan kanang chemical, kuan ni siya lotion. Unya kung inyo ning ipahid sa inyong naong, kanang muhamis inyong naong. Unya ang kasulti perting pagkadaghanang butoy-butoy.
Di ba? Usas mga problema sa tao mao ni. Kung ang pastor pananlanginan, moingon dayon ang mga tao, nangwarta na si pastor. Kabalo ba mo nganong ipanalaginan ang inyong pastor? Aron daghan siyang mga lugar nga madtuan. Aron daghan ang mga lugar nga iyang masangyawan. Aron daghan ang mga buluhaton nga matukod. Sa atong programa mga kaigsonan, ang Dios naguban. Kay ngano? Wa gyud ko magdaho mga kaigsonan nga makatukod og FM radio sa tanay. Wa ko magdaho nga dunay gamiton si Lord nga makatukod tag FM radio. Dili basta-basta ka nang magtukod og FM radio, pila guna kalibo. Di lang ko maghisgot og milyon kay ang tinuod ana wa man nakabot og 500,000. Unya kuan siya, wag yu ko kanang dako gyud siya nga kwarta. Kay ang tower pa lang daan, ang materyales libo-libo plus studio pa. Ang studio gani wala gani ito mapintal eh. Unya mga gamit pa sa studio like laptop, like sa transmitter, antenna. Unya nganong gihatag na sa Ginoo para makadungog ang mga tao sa pulong sa Dios. Wala na gihatag aron makakwarta si pastor kay wala na komersyal. Gihatag gani na aron makagasto pa si pastor kay ngano man walay income ang FM radio eh. Walay income. Pero nagkaon siya. Kay una sa tanan, nagkaon siya kuryente, nagbayad ang pastor o kuryente. Para masangyaw rang ang maing balita. Maunang dunay pastor mga kaigsuonan nga communicate nako gaganina nga pastor nangutana taon siya kay usa mo pud siya nga naay FM radio. Nya masakitan mi mga kaigsuonan nga makadungog nga daay mga tawo moingon nga nangwarta si pastor. Ni ang sakit pagyud mga kaigsuonan Kristohanon. Unsa man day imong nakatunan? Kanang FM radio diha sa Tanhay 95.3 wala nay komersyal. Walay nagbayad ana. Na ay nagsakripisyo ana aron motingog ang FM radio. Kanang pagmonitor ana wala na sila sweldo eh. Ang mga DJ nga nagmonitor ana para makatingog rang ang FM radio, maproteksyonan ra sa kilat, off and on, ang pag-on, ang pag-off, ang pagmonitor kung nagtingog pa ba. Materialis. Unya daghan kayo mga FM radio nga natukod sa nagkalaing mga lugar. Nganong natukod ni siya? Kay ang giingon sa Biblia, dili mo balik si Jesus samtang dili pa ikasangyaw ang mensahe sa tibok kalibutan. Sa dihang gisangyaw na ang pulong sa Dios sa social media, sa TV, sa radio, nagkadaghan ang mga radio, nagkadaghan ang mga magsasangyaw, ang uban diha naghilalis na lang sige. Adiri ato wa tay lalis dire. Ang ato mensahe sa Ginoo masabtan. Dunay nakigdebate nako mga kaigsonan. Akong giingnan nga pangita na lang og laing makigdebate nimo. Katong kalipay nila nga pakigdebate kay murag maguol ko nga magtan-aw anang sigdebate. Ang garboray mintubo dili ang gugma. Ang kaalam min dako, ang gugma min kuyos. Hala pangita ra mo dito. Ay ako asyang gian palo.
Kay masakitan akong kasing-kasing nga masigig lalis unya ang gilalisan pulong sa Ginoo. Padakanay kinsay sakto. Perting kapoya. Unya kanay yung pastor nga mag-ampo nga makakitag mga problema maghilak na. Si Apostol Pablo mga kaigsonan, kung imong tanawon, wala sa hunong nga nagampo. Kay maunay iyang nakatunan sa atong Ginoong Hesukristo, si Jesus una sa tanan mainampuon eh. Pero gitudloan naman taon saon pag-ampo dili nato ipakita. Bati sad kaayo nga naay mga tao nga mag-ampo ipakita pa. Dili na nga ipakita. Kay dili tao ang giampuan ko nili ang Dios. Na naman ay pagtulunan, grabe kaklaro ang mga pagtulunan diha sa Biblia kung saon pag-ampo. Di ba mga pagtulunan ni Jesus? Usa sa mga napulo ka mga pagtulunan ni Jesus diha sa Mateo 5:6-7, pag-ampo. Mao nay buhaton nato. Yes, mukuliko og mga prayer request. Mukuliko og prayer request pero never ninyong makit-an diri sa ato programa nga mag-ampo ko. Gawas lang sa naay mga prayer request din kanang human nato og live, natural na agi mga pag-ampo. Kay na ang Dios nagtan-aw, nagmonitor, reading nga naminaw. So ingon si Apostol Pablo dinhi mga kaigsuonan, ingon siya dinhi sa Epeso nga wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo, gipahinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo. Ug naghangyo ako sa Dios nga sa atong Ginoong Hesukristo nga gamahanan amahan nga hatagan unta kamog kaalam, panabot nga mapadayag aron kamo hingpit nga makaila kaniya. Mauna nga usas ato ang gituki diri sa atong programa karon mga kaigsuonan nga ang inyong mga pastor nga nagdala og simbahan naadjud sila time sa pag-ampo. Unsa may gikinahanglan aron makaampo ang imong mga pastor, inyong suporta. Maubitaw nang ingon ang Biblia nga ang mga magwawali o ang mga nagdumala sa simbahan na apag yun ay giingon diha sa si Apostol Pablo nga asa sila na unsay ilahang mga gikinahanglanon tua sila nagkuhaan kung asa sila nagatiman. Kung asa sila nagatiman, tua sila nagkuhaan sa ilang mga gikinahanglan. Doon ay mga bersikulo nga ako ang pagabasahon diri sa atong programa. Okay, ako ang tan-awon diri sa sulti ni Pedro. Ari ko sa sulti ni Pedro mga kaigsuonan. Si Pedro doon na siya'y nasayran mahitungod sa kahimtang sa mga nangulo. Unang Pedro kapitulo 5. Ingon siya dinhi bersikulo 5. Sugod ko basa bersikulo 1. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit. Buti pasabot mag-aambit pa ta kanang nagpadulong pa ta.
mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya naghangyo kaninyo nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At iman na sila dili tungod kay gipugos kamo kundi tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suho lamang kundi tungod gayod sa tinguha sa pag-alagad. Mao bitaw nang ang mga pastor mangita gyud na sila source of income, ang uban nag-vendors, ang uban namaul para doon na sila ikapakaon, doon na sila ikapasnacks. Kay ang uban mga kaigsonan, why suhol? Why sweldo? Pero maamis lang taba, walay nagsweldo nila, walay nagsuhol nila, pero nakapakaon sila. Wow! Kaya nga naman, naghang mga pastor nga wala mag-agad og suhol. Dili sa uban nga moingon nga pila may kwarta diha kay magsugod na tag misa. Og way kwarta, wa gyud misa. Ang mga pastor mga kaigsonan, ang ubang mga pastor gisinahan sa uban. Mga pastor nagdalag bugas, nagdala og mga goods, nagdala para naa sila'y walihan. Kahinomdom ko sa akong papa, pastor man akong papa. Amo ang baol sa una na ami 5 ka hektarya nga umah diha sa lugar diin gitukod ang FM station 95.3. Unya 5 ka hektarya doon na may mga grapiha kadaghang mga kapunting kahoy sa una. Nya daghan may kamunting kahoy, daghan sad may kaayog mga bisol, kay kugihan man ako mga magulang. Unya, grabe yun kakugihan ako mga magulang. Ako mga silingan, kailana na mo, daghan kaimig mga kalumpang, daghan kaimig mga kanang, sa unang panahon, kanang mga bisol. Unya, mga saging pertindaghana. Si Papa, ang ihag yung buhaton, makadlawon, magampog yun na. Unya, magbasa na siya Biblia. Kami nga iyang mga anak, nga mga manghod sa ako ang mga igsoon, kami tiglidgid. Kay kung dili na mo palagsingon ang kalumpang, amo na silang, amo nang lutuon, pinaagi sa tuno sa lubi. Maunay among ipapaniudtos mga tao, mapuno gud ang among balay. Kay wala pa man to katukod si Papa og simbahan. Unya, amo gyud ang papanidtuhon ang mga tao. Grabe ka sakripisyo. Doon na gyud mga pastor, mga kaigsonan nga wa gyud mag-agad og suhol. Pero kining rebuke ni Apostol Pablo, ni Apostol Pedro, doon ay mga apostol or ang mga nangulog sa simbahan nga naay suhol. Mauni say dasig nga ayaw mo pagtrabaho sa suhol lamang, kundi sa tinguha gayud nga pag-alagad. Ako blessed kay ko nga makadungog kus mga pastor nga wala sila sweldo pero nakapasnacks, no? Kanindota. Wala sila inana ka dakong trabaho. Nga maoy pwede untang mo source nila. Si Apostol Pablo dili lang si Pedro mga kigso na naghisgot og suhol. Arita sa mga pamahayag ni Pablo. Ingon si Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica, Kapitulo 3:9, gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundi aron mahimo kami ninyong sumbanan. Si Apostol Pablo mga kaigsonan, kung imuhang subayon ang iyahang pagka-apostol, naa siya'y hiya sa pagpanggamag tin. Kumbaga, kontraktor siya sa pagpanggama og mga tent nga mauypoy-anan sa mga tao kaniadto. Kung sa atong panahon karon, kontraktor siya sa pagpanggama og mga building. So doon na say income. Nya mo toy iyang gamiton para iyahang ilakaw ang pulong sa Dios, iwali ang mayong balita. Pero
iyang gipakita mga kaigsonan nga iyan ang gibuhat dili tungod kay wala na siya manginahanglan og suhol. Ingon siya, dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol. Gihimo niya ang pagsangyaw para naay kapanag-ingnan si Apostol Pablo. Pero pag abot sa unang Timoteo Kapitulo 5:17, mingon siya nga ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mudumala sa ilang katungdanan angay ilhon nga takos sa dubli nga suhol, labi na katong naghago gayod sa pagwali o pagtudlo. Doon na isuhol. Pero wag yun ko magwali ninyo mga kaigsunan. Nga muhatag ko mo plus ko diha nga mo ni among atong panginahanglan kanang wa ko mo sugod og wali dire tungod sa sweldo kay walay tao nga nagsweldo nako. Doon ay mga tao maingon, dako kay nagkwarta pastor, kay pastor daghang kay nagkwarta. Mga igsoon, kung di ko mulihok, na mga pastor nga dili manguma, dili maligya dias kadalanan, no? Agyon na ikapakaw silang pamilya. Wa po na ikapasnaks. Pero bless kaayo na sila inigbalik ni Jesus. Oh, bless kay na sila. Ako moingon kog bless kay ng mga pastor nga sama ana. Si Apostol Pablo mga kaigsonan, doon na siya mga mensahe nga ang mga kugihan nga mga pastor o kugihan nga mga magwawali, kugihan nga mga magtutudlo, angay gani hatagan sa dubling suhol. Pero ang makasabot ana mga kaigsonan katurag yung hamtong Kristohanon. Kay katong mga Kristohanon na alang-alang, magbagulbol na, magreklamo na, maunay mga nagtipig og mga bati nga pagbati. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga gipanalanginan mo sa pulong sa Dios ug akong mga pagdasig, tutuki ang inyong simbahan. Tutuki ang inyong simbahan. Kanang nagdumala sa simbahan ninyo, alagad na sa Ginoo. Kung alagad na sila sa Ginoo, higugma sila. Sama sa natian ni Apostol Pablo. Di ba sa Galacia, atong nasinatian, atong nabasa nga si Pablo mga kaigsuonan doon na say sakit. Bisan kung doon na say sakit, gidawat gyapon siya ingon nga anghel sa Dios. Giatiman siya pag-ayo. Wow, pagkaninduta. Unya kung ikaw doon na kay giatiman nga alagad sa Dios, doon na kay giatiman nga magwawali, doon na kay giatiman nga magtutudlo sa pulong pamaagi sa Dios, gidasig ka sa pag-atiman mga kaigsunan, sultihan di ka, doon na gyud kay ganti. Doon na kay ganti mga kaigsunan. Di gyud na mapakyas ang pulong sa Dios. Pero kung ayaw gyud tuguti nga usa ka kaklaseng Kristohanong bagulbulan, reklamador, pintador, kay kung kusog kang mangwinta, muanisat kang kwintahan rakas Ginoo. Kwintahan rakas Ginoo. Ikaw ba kusog kay kang mangwinta? Kwintahon ko ning imuhang hangin. Kwintahon ko ning akong gihatag nimo. Magbantay ta. Ina imong tapad pagbantay. Ayaw signa nga. Ayaw signa nga. Wa kay maani ana. Awit makalangit diri sa ato nga programa. Gimingaw ako. Kasing ko kanimo nagat
Matot pa diri mga kigsonan ni Rosan Pisan Gulo. Pastor ka ng Kristohano na sige og bagotbot ug pangwinta bisan dugay na nangalagad sa Ginoo wala gihapon ning tubo pastor kay ang Ginoo gugma man tanan imuhang buhaton para kahimayaan sa Ginoo. Ang Ginoo maoy mohatag kanato og ganti. Kalina ang mga plano ko. Sunod na to hisgutan mga kaigsonan diha sa Episo. Maghisgot na ang pulong sa Dios mahitungod sa kahimtang sa tao gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mao ni atong pamalandungan ang bersikulo 1 hangtod sa unahan diri sa bersikulo 10 unya nahiusa kita kang Kristo. Kanimo igaluhod mga kamot ko igabayaw Ginoong Dios udungga ako kimingaw ko sa presensya Na ikausa mga kaigsuonan, ako ang classmate kaniadto sa Bible School. Nagmisyon to sila sa Leyte, dayong nagmisyon sa kaning Kamotes bitaw. Nadugay, bliss kaayo ko nga makabalita niya nga dasig kaayo gyud. Karon nakita mi des Mandawi ni ato pag yung miaging mga bulan kita ko sa nakita mis Mandawi mga kaigsonan nagwardya kung nga wala na ka magdalag simbahan isa nga okay rin nang magsimba kay sakit agay magdala pertimbog ata muna nga kinahanglag yung panagiusa mo nagiingon sa Biblia. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ako nagatuo nga ang Dios naguban kanimo, nagpanalangin kanimo. Ato ta sa pagampo mga kaigsuonan, ato ta sa pagpasalamat sa dili pa ko manamilit dire sa ato ang programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga mensahe. Dini mong gipaabot ka namo karon. Ang mga pagtulunan mahitungod sa kinabuhi sa imong mga lagad, mahitungod sa imong mga katawhan diha sa simbahan. Salamat o Dios nga imong gipakita kanamo ang solusyon o ang mga hinungdan o mga rason nganong dunay mga buluhaton nga dili kayo katubo ug dili kauswag. Thank you so much Lord nga imo kaming gitudloan aron ang mga buluhaton nga gipiyal sa matag usa, ang mga buluhaton nga imong gipiyal ngadto sa matag usa motubog mo uswag samtang napamis kalibutan. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan aron sa among pag-atubang kanimo sa katapusan sa hukmanan dunay ganti nga imong ihatag ug among maangkon sa among pag-alagad kanimo. Bless kino matag usa sa pagpadayon namo sa pagpangalagad kanimo. Ikaw lamang ang amo ang masunod, dili ang among kaugalingon. Ang imong pagbuot mo'y matuman, dili ang among kaugalingon. Wala may mahimo kun wala ka. Busa kiyahig panalipdi kami, panguluhi kami sa among pagdumala sa among hunaw nagkasing-kasing sa among pagkinabuhi sa kalibutan. I declare blessing right now sa mga pulong nga among nadunggan nga amo gayong maikinag-ma-apply sa among kalibot samtang kami naapas kalibutan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa itong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa tanan. Aniha ako mga pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kani
iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,